tungod sa kahadlok. Oh yes. Kung dili tungod sa gugma, mapod na siya. Pero kanong ato man isultihan sila ning mahin tungod sa pito ka makadlokon man ato ang ato mga estudyante sa Bible study sa pito ka hampak. Kay kung dili ka mudawat kining pito ka hampak, imo gini bangkon. So ang mahitabo mo mahadlok na lang sa pito pagkautis mo. Kay nahadlok. Nahadlok. Og tagad ang Ginoo magtubag anyway. Ang word of God mao mo answer tanan. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 18, diha sa gugma walay kahadlok. Kay ang gugma magpawagtang siya kahadlok. Pero kung kahadlok perminti ang imo hala 7 plagues di ay magsige kag kurug-kurug ana sa imong pag-alagad kulbaan man ka perminti na di ko kasimba anig Sabado patay gahulat ra ba ang impyerno sa ako gahulat ra ba ang 7 plagues unya kung dawaton ako ng marka sa mananap nga maong Domingo patay ni karon maimpyerno gyud ko ani mga kaigsunan lisod kayo na siya nga pamaagi sa imuhang conversion kung nagsugod ka sa kahadlok. But anyway, halos gyud tanan nga na-convert pagka-Adventist, nagsugod gyud kahadlok. Pero mao nang giingon pud sa Bible, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang pagkahadlok sa Ginoo sinugdanan sa kaalam. Sometimes magsugod tas kahadlok pag later on niagi na din tas process, uy, ay dili man day hadlok, gugma man di ay. Kay ngano man tanawa na to ang Romans chapter 8. Ang Roma kapitulo 8 sugod kag 35 padulong sa 39 mga kaigsunan giingon didto. Kinsa may makapahimulag kanato sa gugma sa Dios? Ang espada ba? Ang wala ba tay bisti panahon sa panahon nga wala na tay bisti? Sa panahon ba nga wala na tay pagkaon? Mawala na din ang gugma? No. Panahon ba nga unsa pa diha pero giingon dito sa katapusan walay makapahimulag kanato sa gugma sa Ginoo. Mao to nga kabuoton lang gyud nato tong proseso makaigsunan nga makakabot ag agape katong love kay nganuman maura to ang gugma nga anda magpakamatay sa iyahang Ginoo nga namatay sa iyaha. Okay? So the fear of the Lord sinugdanan ra na siya pero ayaw pagpabilin diha kay moagi kita sa process nga hantod-hantod di na ka mahadlok. Tanawa to si Pablo nagpaputol og liog para lang nga ang mayong balita mo kay laps tibok kalibutan. Tanawa si Pedro nagpalansang pabali tungod kay di niya gusto nga ilansang siya sa cross nga pareha kang Kristo kay muraog mapareha siya sa iyahang agalon nga si Jesus Christ. Si Juan nagpaprito ang uban sa gipanglansang sa cross, gipangpatay mga kaigsunan. So, dili kita. Now, kanang sultian na ka sa 7 plagues, basta dili na to masabtan ang gugma sa Ginoo, mao nang mahadlok kita. Pero kung masabtan nimo ang gugma sa Ginoo, murag wala ra na sa imuha. Karon, basin og sulayan ta ba nga wala lang ganitay bugas, wala na. Dili ta mo simbag Sabado kay mananggi sa ta manginadlaw. Okay? Mga kaigsunan, no, hipahinumdom ra ni ato ay lang pud mo og kuano kung ma-backslide mo pananglitan lugar og nadala gyud mo sa bitik sa kasing-kasing ayo lang pud nga di na ka mo balik kay hantod man nga mahamtong ta sa pag-alaga dili man ta diretso gud mahamtong process man gud na usahay bata pa kay ato ang pagtuo ba kadugayan mo tubo na siya. Okay? So there's no fear in love. Walay kahadlok diya sa gugma. Pero process na siya nga makabaton ta gugma. Walay nag-alagad nga nahimo na dayong mahigugmaon Brother Vic. Sir Vic. Ditso gina niagi gyud nag-process. Kamo diha na pa may pangutana? So at least okay ra Sir Vic ang tubag? Okay, so okay. Ang biktima magkukuha na. Okay. Okay, sa akong sa Bible study nako pag-ingon gyud nga ug dili ka mo banday adto ipapahulay. Makaamkon nga ganing pito ka kanang ice karon nga mahulog 50 kilo sa imo di na basta-basta. So mga igsoon ako ulawon ba kay ko sa akong ulawon ba ko sa akong pagka bata pang kun Adventista mo tong usa ginabutang sa ako ba nga kuyawa din og di ka magbantay papahulay kaangkon nga pito ka hampak mo nang Adventista ko tungod sa pito ka hampak. Pero mo na ingon na process ang paghigugma. Yes. Nagsugod lang sa kahadlok. Ang kahadlok tool siya nga gamiton sa Ginoo hangtod mo develop imong gugma sa pag-alagad sa Ginoo. Amen.